Maaksyon nga sinumbagay sa Cagayan de Oro City, nakuhaan og video atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, tungod lamang sa bangi sa kita, duha ka mga laborer sa Kugon Market dinhi sa Cagayan de Oro City ang nakuhaan og video nga nagsumbagay. Daw murag eksena sa pelikula o malang mixed martial arts ang nahitabo sa tunga sa dalan dapit sa Kugon Market sa Cagayan de Oro City. Human nga nagsumbaganay kining duha ka mga hubog kunong mga lalaki. Nakita pa sa video nga medyo napuruhan ang lalaking nakasando og pink. Mga personay sa Kugon Police misulay og bulag sa duha apan dili magpapugong ang lalaking naka-blue og sinina. Busa gidala na lang silang duha sa police station. Naila ng duha ka lalaki nga sila Dingdong Bacor o Jose Malhin, pulos mga laborer sa merkado. Hinungdan sa away ang wala pagkasinabot sa bahin sa gikitang kwarta. O kaning mga kantyaw-kantyaw. So mauto nga wala makasinabot siguro nagkakuan sa mga heated arguments nila. So mauto nga ni resulta og pag nagsinumbagay sa mga grupo sa mga laborer diri sa Kugon Market. Tungod lango pa kuno sa ilim nung makahubog si Bacor, gikustodiya kini sa kapulisan hantod buntag. Buot sa otoridad nga dili na masubli pa ang nahitabo. Ato silang gisitol, tapos nasitol naman. Pero katong usag yun nga very aggressive, mao tong atong giditini sa kuan sa atong silda. Ug pagkaugma ato ra gibuhian. Kay base pa mo aggravate pa kung ato gipagawas, base mo resulta pa kini sa madugo nga kuan. Real, nagbahad karon ang kapulisan ngadto sa mga laborer dinhi sa Kugon Market nga kung mausab pa ang insidente pasakahan na niya kini og kaso. Dugang pahimangno sab nila nga ilahang pagadakpon ang bisan si Kinsa nga ilahang masapon nga mag-inom palibot sa merkado. Real. Daghang salamat, Cyril Chavez.